الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami, naguskanusa na mga babayami si agama Islam. Yang kaiman tuwagawi na alungan na dimaat na isad na ya gawi dislaslaan ng mga Muslim. Yaisu gawi iya pinili wa Allah subhanahu wa ta'ala si arkatan wa mga Muslim. Adi itano di pamakutan sabab sagyang kutu akala iya ni barakah. Paganin tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala amam bagian tanong su mga barakah ama papadalam sagyang kaiyalungan at diumaat nagu makanggeleb katanurun sa mga amal mga pipiya. Paganin tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala amam bagian tanong agyang kutu maanaw sala makalilintad nagu pagabagran wallahu subhanahu wa ta'ala su mga pagaritano, mga tunganaytano pangasasakit pagapiansiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa magaan. Mga bangsa ko na ayad na sumpatan tanwa bitiara na ginan suditano di kapamagusaya si iku ad-du'a maana supanganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala bamagusayin tanwag yang kutua mga ukit-ukitian naguso mga dadabiatanon yang kutua ukit-ukita igira amyang ani sutaw na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutua panganinya na kailangan mga pagariakan na mapaganad tanwanan kakanugunag yang kutua mga panganitanos iku Allah amayari ka yang kutua ka panganitano na diterimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayad na kabayatano na mabaluitan wa mga tao malaunag yang kutua panganinan si iku Allah na ayamala na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutua mga panganitan ron. Miyaw sa itanong si iku miyangaw na agyang kutua aya kebebayan wallah agalabak utaw sa katanoy niya mga Muslim nagyang kutu di itanurun di kandua o di na di itanurun di kapamang ni si ku Allah subhanahu wa ta'ala nagu aya mulimpo sana miya pamagusay tanu nagyang kutu su Allah na ipkaya iya nagyang kutu urip niyan igira manutu miyang ni aban yan ditarima agyang igira manutu miyang ni agyang kutu atawa ipupuro yan agyang kutu bela aliman yan aba ditarima wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu panganinya. Mga pagariya na iman tualungan na di maat na isumpat tanuro agyang kutu kukuman tanudan tanwaya gyang kutu kukuman o kasapwa tao ko buntalian o di na kisapun tao ko bela alimanian si ko buntalian igira manuto miya kapasad sa kaniyan na mamangni ayamana na lagi de upama ipupuro ka bela alimang ka nagyang kuto kisapun na kaon ko buntal ka orian upang ka lagi diyan upama na gumiro kasi pamon na isapong kasagyang kuto buntal ka. Nagina ni pumagusay tanong sagyang kai oras. Insya Allah biidnillah nagina ni kabagan tanong sa mababa o sayang.
Si kuda tanurumpan na kapamagusayan na anda ka pakai sini anda ka sa giyang mga Muslim si ikamapad sa giyang kuto anda ni kapakapasadian duan na siya po niya na giyang kuto buntalian anta ka giyang kuto atawa kenaban niyan sepuwa agyang kutua buntalian si iko urian agyang kutua panganinya. So para makakuatan ron sa ilmo o di na paman na makakuatan ron sa dauan na maluniyo ko ng komentan na uwan to na rekyuron paman na panarima uway. Si ko datanuron pa na kapamagusayan na giyang kutuba comment niyo anda kanuron anda kanun sa giyang kaya dua na daan na kana selam ng giyang kaya mga pagariakan lagi giyang kaya pagariakan na si Alex Managsa paman na isad na ako mga pagariakan na paman na ginawa yakan miyalala ini paman na tunay ini mala islas-las ko pagarinian Masya Allah salam rakasan pagari ko Alex Managsa na nakataya aya comment yan na si kun maapod sa giyang kuto sepun yan nagyang kuto buntalian urian nagyang kuto dua Masya Allah mapya yang kaya bayawa ka na si Kirsawi Said giyang kaya si Sami imbi ubal sa kanatigyan ng guro na igira miyagdu ako na ipsepuwa kan na limakan sa benengakan buntala pamana buntala pagalimtan mo saya kenapa dia buat benengo pamana kenapa bugia ga beneng ka yang ga ya buntal tano lagi dia nagi yang ga ya pagaritan wasiran di Makarandang si Tumsun Sultan si Abi Nur Hasan Padati mga bangsa tanway sa Divisoria Masya Allah sini ka Abwat Walad bint Nursida Shuaib yang kaya guruakan isad na ko mga ginawa iya mga ulama si Abu Jihan Ibrahim Abdullah guru kami na mapipiyakan usan sa Marawi yang kaya tengedakan na si Masrur Bakaraman si Samanudin Ila Said Lumna Indi Jamal Malawani Habiba Marhum Sar sukalang ulang wani wadim bentay sa yang kaya live tanuna salam rakan ulangon away yang utubati ko mga ulama hukmu mashil wajhi bil yadaini ba'da ad-du'a sukukuman nagyang kutwa kasapuaw tao kubuntalian gulalan sa gyang kutwa ambela alimanian orian nagyang kuto doa iyan udi nagyang kutwa panganian si iku Allah subhanahu wa ta'ala miya panutul sa gyang kutwa hadith at tigana wa an Umar radiyallahu anhu ta'ala قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. Yang kaya hadith na miya panutulaya o at-Tirmidhi. Ayaman na ini yang kaya hadith na tigya na miya katitayan si ko Umar radiyallahu anhu apitiruyan ayakun betad unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama nutu na si Umar nayad na penutulunian nagyang kuto betad unabitan wa Muhammad o di nagyang kuto galbu ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagyang kuto doa yan o di nagyang kuto panganin yan si iku Allah na sukun sunabi na igira akiyayatian nagyang kuto alimanian akiyayatian nagyang kuto alimanian paman na pangani sunabitan wa Muhammad lam yaruddahuma nagyang kuto kinipuro niyan sagyang kuto ambela alimanian na di niya no to imbeba taman sa
dinian na misapo sagiang kaya buntalian. Gina ni mi alu sagiang kaya hadith pianutul o Umar paman na giang kana na hadith na mi alu si iko at-Tirmidhi. Mga pagariya, giang kaya hadith na karina sa paman na sutaw na igira di mamangni na isepunian nagyang kuto ambela alimanian sa gyang kuto buntalian. Ugay nagyang kana na hadith na inalo yung mga ulama apaman nagyang kana na hadith na siya na maapod sa gyang kuto hadith da'if. Ayaman na da'if na malubay di ko pakay ubaw to kuwa karina. So gito'y so mga ulama tanu rahimahumullah na adan na miya kay kiran sa giyang kuto kisap puno tao sa giyang kuto buntalian na adam pamanadon dan yan to kuwa karina at tigyan na di ko pakay. So gina ni pumagusay tanu pengening tanu si ikwallah ay taufik yan si arkatanu kasabutan tanu pia agyang kai kaya pamagusay ng mga ulama tanu. Yang kana na hadith at tigong mga ulama inalitano na matatagusan nagyang kutuwa kukuma nagyang kutuwa mashul wajhi bil yadain kasapwa taw sagyang kutuwa buntalian aya isepon yano nagyang kai bela alimanian orian nagyang kutuwa pangni wa fihi anna an-nabi kana yamsah wajhahu nasukun sunabitan wa Muhammad na ayamia panutul sagyang kana na hadith na napaman na Sulimanian na ipseponian sa giyang kutuwa buntalian. Ugay dati kong mga ulama, agitano dan tano, ugay dati kong mga ulama na giyang kana na hadith na susanadian. Paman na susanadian, sumyanutul, mga mama amyanutul sa giyang kana na hadith, na paman na aden daifun, paman na daif giyang kana na hadith. Katawan tanwa sa mga ulama na basta agyang kuto hadith da'if na dira no to na karina dira no to papakay na ubaw to ipendali lagi ang kuto hadith. Miya pa no tulo Ibn Baz rahimahumullah si iko paman na hasiyati ala bulughil maram at tigyan agyang kana na hadith na susanadian na matatagun su Hammad ibn Isa al-Juhani al-Wasiti. Gina ni paman napad sa giyang kutuwa miyanutul sa giyang kana na hadith so kadakalan si iku mga ulama na piyaka daifiran agiyang kana na paman na sakataw si iku paman na sanadian aso Hammad ibn Isa. Gina ni ilayan ng mga ulama sa susabu adikiran na daira no to pakaya agyang kutuwa kipsepun sagyang kutuwa bela alima sagyang kutuwa buntal oriano dua sagyang kutuwa paman na kapengeninian kagi paman na gyang kana na hadith na daif paman na gyang kana na hadith na daifanan na gyutoy sumanga ulama tano na dira na papakay na gyang kutuwa kasapwa sagyang kutuwa buntal. Ugaid na sual hafid isap man na paman na pagusayin tano atira na anna lahu shawahida min ahaditha ukhar taj'aluhu hasana. So sabi edisi kong mga ulama lagi dual hafid na tiga na adna miyanutul sa giyang kanan hadith adn ko na miyanutul sa giyang kanan hadith paman na kebaluin niyan paman na giyang kanan hadith na ayakukuman yan na hasan li ghairihi. Kagi paman na sumanga muhaddith na paman na adna tigiran na adna hadith sahih basta hadith sahih na da sangka antanusan paman na perati antanud na kagi paman na hadith sahih mabegera hadith adem paman na pembetuan sa hadith hasan anagyan ko to hasan na upuna yang kukumanian na hasan na nakapakayo to apku entano adalil. Ikatalo agyang ko tuwa daif upun su hadith na daif
na so kada kalan si ko mga ulama na diran din to kukuan karina agyang ko to hadith da'if. Tigo mga ulama aadna miyanutul sagyang kana na hadith nagyang ko to kaya panutulan yanun na miya baloy hasan li ghairihi ako kuman yan kana ba da'if. Tigo mga ulama ayap betuan sa hasan li ghairihi na kana ba tigiyan ma kanat martabuhu duna sahih. Apa man naging ko to hadith na kanaba kikukum sa sahih, apa man na matatago sa look. Na kanaba man natigo mga ulama malubay agyan ko to hadith. Sama nuto na matatago sa look agyan ko to hasan. Apa man naditanop man mapakasahih, naditanop man na kebaloy da'if agyan ko to hadith. Tigo mga ulama agyang kana na hasan kukuman yan si ko mga hadith na yuhtajju bihi na kepakayo to ako ana karina sama nuto na kepakay ako ana dali lagyan ko to hasanun li ghairihi. Tigo mga ulama para makarayag si ira katano at tigo mga ulama asanin sa tao aya ilayan yan sagyang kana na hadith o di na ayakuan yan nagyang ko to miyanutul sagyang kana na hadith apaman nambeluy niyan hadith hasan na ayad na tigyan ako aniyan ayad na tindagin niyan na napaman na kepakay agyang kutuak kasapaw tao kubuntalian sa ay sepunian o nagyang kutua mbela alimanian sa agyang kutua orian nagyang kutua pangni naman ito sa manuto na dua apaman na kukuman nagyang kaya hadith adna paman na kumiyukum sa hasan na adum paman na kumiyukum sa da'if. Tigo mga ulama upama ko ayaku kuman na na hasan na ed na kuwang ka na kupakayagyan ko tuwa paman na kasapo tau sagyan ko tuwa buntalian. Sa adum paman na tigo mga ulama sa ilayan yan sagyan ka na hadith na di kupakay ubaku kuma sa hasan li ghairihi. Kagi paman nagyang kanan mga haditha miya alun sagyang kutua kisapun sagyang kutua buntal. Inali mga ulama na tignan nagyang kanan na paman na hadith miya aloy na tigo mga ulama aya kada kalian na hadith na satiman anta ka dua timan na hadith na upama ko aya kailayranon na pagalin din malubay hadith langon hadith da'if na tigo mga ulama adi ka pa kayo ba utuko karina saya mana na basta ay ilayan na kasagyang kana na mga haditha mi alwiro nagyang kutua kasapo tao kubuntalian oriano pangni na di kepakay la yumsahul wajh apaman na di ko nakepakay uba paman na ubang ka sapo agyang kuto buntal ka orian nagyang kutua pangni orian nagyang kutua pangni. Tigo mga ulama na wadhahir wallahu a'lam na ayat tigiran na paman na miyakarayag siir kami nagyang kana na masala ini usaya na ya tigitano wasi'ah paman na mablang aya usayan mablang agyang kaya usayan agyang kaya paman na kasapo tau si kubuntalian. Natigo mga ulama afala yunkaru ala man masaha wajhahu biyadihi ba'da ad-du'a. Naya ko naman piasuan tano naditano pagungkir. Apaman naditano pekarataan agyang kutua mga tao apsepunian agyang kutua buntalian si iku oriano panganinian. Aditano kuno pamana pekarataan wala ala man lam yamsah nalagi dia namambu aditano pekarataan nagupagungkir nagyang kutua mga tao adin yang sepu nagyang kutua buntalian. Sama no tuna kedentano sa sukudan mga pagaria. Wad na may leitan wa mga pagaritano igiraman no tua miya kapasad sira na dua na ipsepuira nagyang kutua mbela alimayran si kubuntaliran na ditanud no to pagungkir. Lagi dia namamuna waya ilayan na kaon. O di na paman na sakap sebu sa buntal na miling agyang kutua miyangan niya kana ba niya ni sepu agyang kutua bunta liman niya na kubuntal niya na ubang kaong kira.
Kagi paman na tigu mga ulama mablangan na usayan, walhamdulillah. Apaman na gina ni mapi asu entano. Gina ni mapi asu entano agi ang kuto apaman na di tanwa ki pupakaito nagi ang kuto mga tao. Apaman na ayarakiran na sepuniran nagi ang kuto abuntaliran na sumambus mga tao sepuniran nagi ang kuto abuntaliran na uban yung mambu ayam ana pupakaito o di na di pamaawing agi ang kuto mga tao akan nabayiran sepun agi ang kuto limairan sa agi ang kuto mga buntaliran. Yang kaya usayan na tigo mga ulama mas alawasi mablangaya usayan. Mablangaya usayan. So Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nayakatero yan si iku majmu al-fatawa si iku mga fatwa niyan. Natigi nagyang kuto usayan sa gyang kuto kipur uno nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbala aliman yan sa gyang kuto pangni. Na miya kada tigi na miya alun sa gyang kana miya alun sa hadith paman na sahiha kuri kagyang kuto hadith. Inunta gyang kuto paman na mga betada inaluitan si iku miyaw na paman na di kepakai uboto paman na ipuro agyang kuto ang bela alima. Na, tigo, Shaykhul Islam agyang kuto man na makapantagun sa agyang kuto kasapo tao sa ikubuntalian, oriano pang ni, falaysa anhu fihi illa hadith aw hadithan. Ayabu tigi na miya haditha miya alusan na satiman, ori na duti man na hadith, la yakumu biha hujjatun wallahu alam na sumakapantagun mo Shaykhul Islam na tigi na diyan na nagkakuwa akarina. Paman na di na natigyan na kekuwa karina agyang kana na paman na hadith kagi paman na satiman udi na dua timan hadith agyang kana na mialusan na namadudu sa sumang ulama adnap kukumun sa daif na adum pamanap kukumun sa hasan li ghairihi. Mga pagari agiti paman na pituro mga ulama adita no dun pupakaitun wanto na betad udi na paman na kukuan o mga pagaritan wa mga Muslim. Ano paman na di kepensagian kaya di itano di kapaka tuna ini di itano di pamagusain agi paman na ayad ni manto kada kelansi ko mga Muslim na paman na mahilig udi na mabubuya sa giyang kaya paman na mga bitiara di mapia si iko di mapia resulta niya si arakatano mga Muslim. Oy, kagi paman na ayad na kiyungan yan na di makapamagawat agi ang kuto ang mga ginawatan. Oy, di makapamagawat agi ang kuto ang mga ginawatan. So Imam Al-Bayhaqi rahimahullah natigian agyang kanan kasapwaw tao sa agyang kuto abuntalian. Orian at tigin agyang kuto kaya pakapasadian namang ni na swatigin susakanon na daat tigin amyelayakan si iku mga salap asaka taubu apaman na ba niya no tuding gilabaka sa agyang kuto dua al-qunut apaman na igira communot so tao na so Imam Al-Bayhaqi na tigida na dia ba miyasima o di nakatawi si ikupaman na mga salaf aban yan linggil baka igida miya kapasado kumunot na paman na ban yan ipse pusagyan ko to abuntalian. Sama nutun ay pugusayin tano saya na igida manutwa so dua pangani na si iku sambayang. Igida manutwa si iku sambayang lagi dagyan ko to dua al-qunut. Paman nakatawan tanod sa kuno tapi adi tanod sa na basta agyang kanana kuno nakatawan tanwa mga Muslim mga baras sambayang naigira kunot paman na lagi din naigira Ramadan na communot sa imam maguswayamanan yan na mga dima sa masjid na tigo Imam Al-Bayhaqi ada akataon nami kung isabu ko mga salaf aba gira miya kapasado kumunot na paman na banyan ipse pusagyang kuto abuntalian sama nuto na miyatan tutua igir ako no na makapasad dua sutaw na kanaban yan ipsepo sa buntalian. So sabi dati ko mga ulama at ko Al-Bayhaqi na penutulan yan paman na kepakayanan si iko o liyo ko sambayang o pamako si iko mga pangani
makaliliw ko sambayang nagyuti paman na adna miya panutul si ko sabu edu ko mga ulama paman na pepekay nira nagyang kutua kisa punun sagyang kutua bunta lagi ang kutua tao sama na yan nakiyato kawantano abas sa asiko sambayang nalagi dukunot nakana batano to andi ni kapakapasat tano do ako kunot nakana batano isepo sagyang kutua buntal tano ugay na makaliliw ko mga sambayang apaman na si ko mga peda paman na mga dua tano ori makaliliw ko sambayang nagito miya panutula tigo mga ulama apaman na musta'malu inda ba'dihim kharij as-salah pepekay ni nanuto sagyang ko to apaman na makaliliw ko sambayang ugay datigo mga ulama na hadith panuto da'if way hadith to da'if so makapantagun ko sambayang nadad natig mga ulama amiyatan to karina paman na sahih penakukuman yan wala athar thabitun wala qiyas di penapaman na da penabau nukukuman sa qiyas o di na paman na ba miya panutul si iku mga salaf apaman na pinggel bakiran to sagyang kuto apaman na duairan si iku mga sambayang iran fal aula na tigu imam al-Baihaqi na ayat tigyan na mas taralbi ayat tigyan na mas taralbi na ubang kau tunggal beka apaman na ubang kau tunggal beka agyang kuto apaman na kasapuang kasi ko buntala kasi ko mga sambayang lagi dagyang kuto kunot waya katasiru ala ma fa'alahu salafus salih na ayat tigyan na so angka agi paman na musawiriran wasiatiran ayat tigiran na kuangka nagyang kuto kayang gelabakaw no mga salaf apaman na min rafi'il yadaini duna mashima apaman na puro na kagyang kuto ambel alimangka uga idatigyan na ubang kasapon sagyang kuto abun talaga siya nan si iko paman na mga sambayang siya nan si iko sambayang lagi dagyang kuto duaul kunot adam panami manaon apaman na apiapan sagyang kuto aliw sambayang agira manutua di mamang niyagyang kuto tao na napaman na ayad na mapi at mga ulama nagyang kutua ubang ka sapon agyang kutua limang ka sagyang kutua paman na buntal ka sama na ya nakapakaya miya karaya gerkanod nagyang kutua bitiara sagyang kaya paman na pagaloyin tano panganin tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala paman na kaya sabuta na ya dan tanu bati anagyan kaya mga komenta agyan kaya mga bangsa tanu lagi dini kay pagisian at igyan na makapasad ta sumalam ko sambayang nasa punta tiyan ta agud giya parasta kau to ayaman na niyan nadung ko na mga tawa makapasad sumbayang na sepun yan nagyang kaya buntal yan ugyang kaya tiyan yan ana na gyang ba paman nakapugusetan ro na kailangan na dalil adna hadith kagi paman na di ko pa kayo baso may tanong si ko mga tao na ay tanong mambusuan kailangan na kisi tanong agyang ko to lagi duto ana na paman na Allahu a'lamu pamakuad na makateron si kung mga ulama tano paman na boto kapay we na susaka nun na diuto kapakay makapasad ka sumbayang na inainon anak na paman na siya po nga bundal ka na piya ka diri sunga sa giyang ayatian ka Allahu a'lam di tano katawan si kung mga peda mga ulama tano sira ni lebiya paman na matao sa giyang kaiya usayan oy sira ni lebiya matao sa giyang kaiya yang uto ba giyang kaiya ka pagagama na ya musawira merkano na kanabay ni kilay si iko mga tao. Asadjap su no mga tao na su na kamambu. Kailangan na yago tuagalabag na ada na paman na so kapanggalabakang kaon na ada na paman na katitindagan ka hadith o di na paman na ada na mituron si iko mga ulama apaman na kapakayo tuang galabagan. Gina ni paman na gina naman so sabi edu kung mga pagaritan wa mga Muslim na igira manutuad na mialo yung mga ulama paman na bid'a inimbugo si kuwagaman na diran kaganakan inuna no to di kaganaki kagi paman na mialayam siranon mialayam mo nagiutoy paman na pitindagan iran din kapakaya si ko kay ito iyan
taman sagi yang kutu paman na kaya pemilihan yan din nagitu ni paman na magagalabakian na igira paman na miya karaya gagiang kutu karina di kepakain na margena paman na kipagawaan yan sagi yang kutu galabakian. Oy. Salam tano si Siti Hania Sarip Subu-Subu. Oy, si Samia Yasin Hanifa Angkuni. Salam Rakano bin Sid Makasari. Tunay ni melitiba Junay Diamla Najiha Manguranda Sultan. Mga pagariya kasuin tano wag yang kaya pia magusay tano nakukumanaya sa giyang kutua paman na kasapo tao si iko buntalian si iko oriano dua. Nayakatimble ang mga pagarian na tigong mga ulama agyang kananami alin sa hadith na dua. Apaman na hadith daif agu hadith hasan. Yang utwa daif na upama ko gito'y paman na kuang ka na di kepakai ubang ka paman na sapwa buntala ka seko urian nagyang kutwa sambayang. Upama ko aya kuang ka nagyang kutwa hasan li gairihi na kepakayo tuwa kuan na karina paman na ayap tinaga na ka nagyang koto kasapuang ka sa gyang koto buntal ka orya nagyang koto dua ugay na si ko mga sambuyang lagi dukunot na di din nakapakay kagi paman na damiya panutul at tigo Imam Al-Baihaqi paman na milay rambu si ko mga salaf aban yan to ding galba kasi mas ko orya no sambuyang naron nira napapakay agyang koto kisapo nagyang koto tao sa gyang koto buntal ya tigo mga ulama paman na dita no aya balui na paman na discuss na mala paman na ubatan no ungkira agyang ko tuap sepu sabuntal nagu supmasup sepu sabuntal na uban ya paman mambu pagpakay to o di na paman na pamaawing agyang ko to diro na panggalabag paman na madintano sa sukuda na tigo mga ulama na mga pagariakan isumpatan ron agyang kai fadlus sala ala nabi sallallahu alaihi wasallam kagi mabababuaya. Apaman nagyang koto akapakalalabi o kapsilawati si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulaboron sa agyang kai apaman na alungan na di maat sunabitan wa Muhammad na ayad na katuruyan na pakandekelani watiyan so kapsilawati ni urakan naman to. Tatadunad tano dan tano paman na ilmu aya paman na kapunggunaan tano mga Muslim igira alongan na di maat igira miyaw maso gaw iya di maat na ayad na katuro nabi suguan yan si iko paman na mga Muslim sa giyang kaya umatian na aktiro paman na pakandeklan ni wagyang ko tuwa kapsilawati ni ura kanatigo nabitan wa Muhammad ku alongan na di maat agu si iko kagagawian si iko di maat. Sama nuto mga pagarian na miya kapia-pia. Si ko Muslim agyang ko tuwa lalayo niyan o di na mapakandekal agyang ko tuwa kapsilawati niyan si iko nabitan wa Muhammad. Yang kaya kapsilawati si iko nabitan wa Muhammad na mialo yung mga ulama at tanto kumadakal guna o di na kamapian o Muslim adiuning galabak. Napagandan wag yang kai paman na salawat si ko nabitan wa Muhammad pakandakalan tan wag yang koto aditan o di katero si ko Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli wa sallim ala Muhammad paman na miya kadakadakalan ni lapiat agyang kanana paman na kapsalawati tanong si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miali sa hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu an apitero nabitan wa Muhammad inna awlan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Ayaman ini mga pagariya na tigo nabiya mataan ayam maranirakan ku mga ummatakan. Apaman na ayam maranirakan ang mga tao sa alungan na mauri nagyang kutuwa mga tao adiran di pakandekalan nagyang kutuwa kapsalawatiran rakan na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman ito mga pagariya salungan na mauri nakatawan tan wagyang kutuwa paman na kargenian
nagupaman adna mga tawa sunabitan wa Muhammad na pumuguh niya siran. At iyan nakanaba na napadisi ko mga umatakan. Sama nuto na malabantugan, malaakamapian nagyang kutua mga tao ang makararani si kunabitan wa Muhammad. Anto na yukit, ang makaranitan si kunabitan wa Muhammad, may pagpadatan nabitan wa Muhammad sa alungan na mori, napakandagalan tanong agyang kutua paman nakapsalawati tanong si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagina na mga pagariya, paman na miyakap piya si iku Muslim, apaman na di niya di pakandagalan agyang kutua kapsalawati niyan si kunabitan wa Muhammad. Paganadin tanong mga pagariya. Agyang kutua paman na pangiraw tanong Allahumma salli ala Muhammad. Miyakap buba Allahumma salli ala Muhammad. Ginani paman na pinakamabuba. Apaman nalapiatian Allahumma salli ala Muhammad. Aya bala siya ng mga pagariya na sa alungan na mauri na pakarani kasi iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panganin tanong si iku Allah. Palaya tanong din na makarani si iku nabitan wa Muhammad. Nagumilayam tanong sa mga ginawa tanong agyang kutua kapsilawati si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingong mga ulama, aya muna sa bagyang kanan na hadith, apaman na ayak kinidaitan sa giyang kanan na hadith, apaman na sukas salawati si kunabitan wa Muhammad, sa giyang kaya pagusaintan wa paman na mga dua, nalian namin adabi dua na padatigin sa giyang kutua, dadabiatan sa giyang kutua, kapamang ni si Allah para tarimaan, agyang kutua pangani, an yahmadallah, nagyang kutua paman na igida panganing ka na bantugan kadang su Allah subhanahu wa ta'ala. Membantu-bantukan keadaan su Allah subhanahu wa ta'ala. Orian yan, nagukabu salawati sunabitan wa Muhammad. Orian ito, napaman na, gukabu panganisi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu ko ni dadabiatan natin kong mga ulama. Kenapa paman na miyang nga na diri so, ya Allah, relay akong ka. Ya Allah, rizki akong ka. Ya Allah, kalimuna akong ka. Ya Allah, bagan karakan suka barakat. Di, ayako na dadabiatan na para tarima nagyang kutua pangniyagiyang kutua tao, nadaan na kadaan na paman na bebantu-bantu gasu Allah subhanahu wa ta'ala. Orian yan na salawating kapman sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya kaysa na adna pangani adna sakataw si ikong mga sahabaw Rasulullah amya nagyan. Apmetian yan nagyan ko to Allahumma antas samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lagi ito na paman na bantu gano to araku Allah subhanahu wa ta'ala. Asuk si anak asu Allah na sa kaniyang bui paman na tebang o di na penganian, apaman na dambawata agu dambawataan, agu daaba paman na sakutu Allah subhanahu wa ta'ala, natigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kanana penganin agyang kanana ta'a, agyang kanana mama orian agyang kanana kiyabati aniyan sa agyang kanana biyati iyan, na terima no Allah subhanahu wa ta'ala. Napaganadyan wa yung mga pagariya. Apaman na daang kadaan ang bantu gasu Allah subhanahu wa ta'ala, orian yan na salawatin ka sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagukabutiru agyang kutua penganin ka. Gukabu pamanganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na natin kong mga ulama, paman na, kaya saya tanong sa agyang kaya salawat ko nabi, kaadin buwag susumpat yan. May susumpat sa agyang kaya, bitiyaratan wa panganin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kana na hadith at kong mga ulama na matatagusan agyang kutua kalbihan, agyang kutua kapsalawati si iku nabitan wa Muhammad. Fi anna man akthara minas sala ala nabi sa tao apakan dekalanian agyang kutua kapsalawati si kunabitan wa Muhammad annahu yakunu qariban na paman na mataan na makaranis kanyan si kunabitan wa Muhammad sa alungan na mauri fil manzila sa agyang kutua paman na darapa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganin tano si iku Allah matimu-timu tano sa agyang kutua paman na darapa amaranin tano si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, kaya mana iron ng mga ulama. Ikadua, mana niyan. Giti panganaya mana niyan na marani sutaw si kunabitan wa Muhammad. Ikadua, innahu tanaluhu syafa'atuhun nabi na mataan na kekuan niyan. Agyang kutua syafa'at unabitan wa Muhammad sa alungan na mauri. Apaman na sukunus sa mga tao, amalakiran, nagulala yung kiran, agyang kutua salawat kunabitan wa Muhammad na kekuan niya nagyang kutua safaat o nabi. Ay mana na kesafaat kaniya no nabitan wa Muhammad sa alungan na mauri. Akagi paman na madakal mga pagariya akulaw la sa alungan na mauri.
apaman na kailangan din ama pedetanu sagiang ko to syafaat nu nabi tanu Muhammad. Isaw din nagiang ko to apaman na sumanga tao giang ko to kapaguya ga wallah sa iku mga tao na paman na pakatindig siran sa hadapan Allah tumitindig siran na paman na may papuro ira nagiang ko to mga matay na paman na tigitanu mabubura tagiang ko to mga mata human isa. Apaman na di penapagapunan nagiang ko to akapamagitung din akapangukum wallahu subhanahu wa ta'ala inuntana sunabitan wa Muhammad nas kanya ni paman na sumaapat sa iku mga tao akapunan din nagiang ko to apaman na akapangukum wallahu subhanahu wa ta'ala. Na udi ka rumah pa mga pagariya o di na anton asa na paman na kailangan agiang ko to akasafaatar katanong unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman nagyang ko tuwa haditha mi aluin niya natiyan al-bakhilu man zukiratu indahu walam yusalli alayhi. Allahu a'lamu giya ilapi atagyang kaya hadith na ino kapakatanuron bu mga ulama tano at tigira na ayat titu sedu. Naman ito ayat titu sedu. At tigita no paman na bakhil. Giyang ko to anto na imanap na seduya. Giyang ko to tigita no kuripo tataw. Ada penadiu ni mana tira na ko dali so paman nagiang ko to sedua tau nagiang ko to ayat titu sedua tau atigu nabi tanwa Muhammad nagiang ko to tawa mi alu yakurun paman na mian nagian ngaran nabi paman na su Muhammad nadakun niyan din salawati atigu nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na igirap kenega giang ko to ngaran nabi paman na su Muhammad nagiraw ka sallallahu alaihi wasallam Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kagiang ko tuwa paman na din yan silawatan sunabi sagiang ko tuwa ki aluyas iko ingaranian o di na mi ali sunabi na paman na tao ko no tuwa bakhil sedua tigu nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na udi kakabaya mapedjeka sagiang ko tuwa paman na mga sedu tigitanwa mga kudalis titu kudalis napselawatin ka pagariya bubayakan si agama Islam sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama agiyang kana na hadith na inaluisan agiyang ko to kapagalalabi agiyang ko to salawat ko nabitan wa Muhammad bulabawro na tigo mga ulama igiraman to si ko dua agiyang ko to pangniya tigtano. Wa fihi mashru'iyatul ikthar min as-salah 'ala an-nabi na isapna nduwan sagiang kana na hadith nagiang nansu di kapakan degala si iku kapsalawati tano si iku nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka salawati si iku nabi atigo mga ulama min haqqihi alaina na pedanan sagiang koto paman na kabenar rakatano naman to pedanan sagiang koto kabenar rakatano nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mana na kabenar rakatano nabi tanwa Muhammad nagiang koto paman na kapsalawati tanoron nagugyang ko tuwad itanoron di kipamanganin sa kalilintan. Anto na idalil. So Allah subhanahu wa ta'ala na Peter yan sa suratu Al-Ahzab at na inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mata na Allah agus mga malaikat yan nadiran di pangalimu so nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay man na paman na managyan kaya salawat na paman na limu paman na di ka di pamangan ni salimu si iku Allah mata na su Allah agus mga malaikat yan na paman na ipangalimu iran so nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhalladhina amanu hiskan wa miyamarateya naman to tigu Allah hiskan wa miyamarateya na panganiniyo salimu sunabi ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagupanganiniyo sa kanyan sa sampur na akalilintad. Gina ni paman na suguan rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala ko kipupantagan tano si iku nabi tano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga pagariya paganadan wag yung kaya paman na salawat si iku nabi tano wa Muhammad ay sana napad sa giyang ko tuwa dadabiatan sa giyang ko tuwa paman na o kita mapia sa giyang ko tuwa kandua nagupaman na magaan nakakatarima sa giyang ko tuwa panganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala panganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala mapatano si iku mga tao malaw na giyang ko tuwa salawat si iku nabi tanwa Muhammad na yamala na makalarakatano agiyang ko tuwa panganitano si iku Allah subhanahu wa ta'ala ipamanganitano agiyang ko tuwa mga ginawa tano so mga lukas tano so mga pagaritano so mga pamilya tano so mga Muslim
sa paman na makwatan wagi ang koto mapia sangka iya dunia. Rabbana atina fid dunya hasana, mapia sa dunia, wa fil akhirati hasana, yang koto paman na mga pipia sa alungan na mauri. Yang kaya mga pagalitan lagi di Ummu Aiman na napaman na salam rakano si Jack Minalang, salam rakano san Sayyida Li Umar, salam rakano san Langon Al-Amin, salam rakano Aminuddin Abidin Abdul Hamid, salam rakano si Ummu Aiman at tiga na usad pakisanto na oras kapambati ako sura Al-Kahf sagia alongan na Friday agwanto na ibalasyan ay oras yan. Nandun ni kau magi ang kayalo nga na di maat. Paman na, ipuno ka din na ko waktu magrib, nataman sa giyang kaya kasadepualungan na mas ana na ipembetiya sa giyang kaya paman na suratu Al-Kahf. Ugay na mapia kapembetiya na gira lagi daya. Gira lagi daya, paman na kapipita na nataman sa di mau maagi ang kuto dikitin dengan si ipo khutbah. Ayabalas yan na mi alun sa hadith Allahu a'lam mo diya ko kelipat nagyang ko to paman na sadin sa tawa pembetian niya suratu Al-Kahf na pembuatan agyang ko to bela apalo niya sa sindaw mana naros sa agyang ko to paman na puro ayaman na niya nakitaguan sa sindaw sumanga tao paman na pembetian niya nagyang ko to suratu Al-Kahf uman alungan na dimat Allahu a'lam na diya ko panapakaribat neno ka paman na wadisi ko mga ulama tano kesampaian sa giyang kaya video na hinugpakatanor ni Rabu na napakalida sa pansutaw sa giyang kuto fitnah paman na fitnah si Masih ad-Dajjal. Allahu a'lam o diya ko karibat paman na isa na nabala sa giyang kaya suratu Al-Kahf. Si Hafida Haji Said May salam rakanu Langon mga pagariya si Julaydah Gandarusa Agi nga iya pakay sa tina aya mas mapia nagyang uto din na sepo subuntal si ko paman na oriano dua na uway gina ni paman na tindog mga salaf paman na lagi do Imam Al-Baihaqi aguso Sheikhul Islam aw pamakuginan mamukalayaman ka pamakuginan ni kalayaman ka paman na aya titinagan ka nagyang ko to abiyat yata no kagi hadith na daif kagi paman na fiya ka daif lagi do Imam Ibn Bas rahimahullah at nagyang ko to sanadu hadith na do dun Muhammad ibn Isa paman na malubayag yang ko to kukuman nagyang ko to hadith na naid na mapiya na din ka din na sepu abun talaka igira manuto miyaka pasadekan doa. Mga bangsa tanong sa Salvador, salam rakanusan lagi di Samia Yasin, Siti Hania, yang kaya mga bangsa tanong. Di mentay sa yang kaya live tanong, Masya Allah. Alhamdulillah, si tanong buto man yang kaya pamagusay tanong, panganin tanong si ko Allah, kaya sabutan tanong yan, nagupaman na. Di mabalo ya di tanong di kasusumpataan sa katero. Naino ka paman na so tawa, ayak yaleman yan na napaman na ani kapakapasad yan sumbayang duan na naipsapun niya nagyang ko to buntalian ako tunay ni ipsapun niya naliman yan ako buntalian na yun naman yan napaman na yaleman yun to sumpa sudaw numalayam na napaman na yuto ni tinagini naguditan waya pupaawingan agu pupakay tunay ni pupaawingan nagyang iya usayan sa nagyang iya hukmu mashil wajh bilyadaini ba'da du'a way salam rakanu langon na mga bangsami alungan ni mantua di maat dahil na mapian na siyapan tanwag yang kaiya gawi tanwa yang mga muslim na nasumanga dato na ayad na mapian na kebalaga kanu sa masjid kebalaga kanu pupaygu nagupaman na usaran ni wag yang kuto mga ikakamutan ni miya makamot-mot so mga nitar ni miya makapia-pia na inyo suluta igira man ni alungan na diumat kami kalal abalas paman na magian yo kumabalaga tano sa masjid pamakindigan tano wag yang kuto paman nakapbeta kutubaw imam kaysa na paman na malabalas mapbagian tano sa gyang kay ala alungan na diumat
langon tanon paman na mga Muslim na punin tanong si iku Allah mambagian tanong agyang utuwa mapya sa agyang kaya gawi sa siyang butuman pakandun na karkanon so salam mga bagasami. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.